Ako'y saranggola, hilahin pababa, lalong umaangat. Uy, bakit naman yun? Hindi na yun. Noy! Hindi na yun. Noy! Tawa dyan, no? Bungol ka, Noy! Hey, what's up, guys? It's your boy, CJ again, and... Oh my God! Here we go for another video again, and again! Shut the fuck up! Success na. Fresh air, di balik sa trabaho, kanang tupad yung mga taas og buhok, maigo sa mong naong, kung pura pakanon na ka, o kanang tapad yung mga singtanon kayo, mura na baho o Gago! karon kay gipaningot naman ko, ya init na kayo, sugda na nato. Okay. Let's go! Very happy! Mga commuter niya, nakarelate sa ko. Wala ba yung may sakyanan? TV may dato. Wala ba yung may mga fancy cars diha, no? Pero pohon, nanatana, no? Ana lang gud. Yeah, boy. This is 5 types of scenarios nga mga commuter ron nga maproblema gid sila permente. Ambot ngano sila ni sila ngano ingana man na sila. Ngano man bay? Nganong ingana man na? Ngano man jud? Yaway nitay. Number 1 bay. Mo ni siyang usapa. Anong senaryo sa jeep bay, gabi sang puno na kay mo, ang dispatcher misige pigig ingon. Usapa. Nalang pag-usa. Usapa. Kunya na nay musud usabay, moing ani pigid sila. Boss, kulo ni boss. O boss, kulo ni boss. Sakay na, usaray ka ng nilay. Ini usa. Magan to sa usa. No. Usapa. Bay, ingon si unsi. Mawa, kisi-kinsi na magay diri gani. Ya dungagan gini mo usa. Unsa lang mi, sa dinas lang mi ani. Init gyud kay panahon. Hu! Kung dili na ta mga ilabot nila, kailangan ng diskarte silang kinabuhi. Na may tagsang diskarte bay. Mawa, buto na naon. Torture may imo boss. Huwag kayo iiyak. Lami kay ingnon ba kung dato pa lang ko. Larga na oh. Taon, ayaw taon kay nagtipid tas kwarta ron. Buas siya. Ayaw na boss. Ikaduha. Mao jud niya ang senaryo nga di na ko ganahan. Very happy! Kanang mubayad ka bay, niya nga nion ka. Boss, pliti boss oh. Boss. Boss. Pliti boss. Boss. Pliti ba? Mali yun. Ano ning senaryo nga bungol ka, Noy? Pliti ka bay, yati ka tagdon. Ay nalagpliti. Di pa ka na, makasave ka. Yung para ka bay, dili ka pa naugon. Good day, sir! Kumutan na gani siya ni mo ani bay. Dong, ano mo kanina og dong? Asa mo ka pa dong? Pagkagingan ni bay. Kuya, murag na in love na ko nimo kuya. Mukuyog na lang ko bisag asa ka mo adto. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は No offend ah, kibaw ko nga stress ra gid na. Kaysa sobrang stress nimo, daghan na gawin na dili na ka maka-focus sa imong gitrabaho. I know that. Nakibaw ko, bisag stress na kay ka, trabaho gyapon ka para sa imong pamilya. Saludo ko sa mga driver da bay. Maunang sabta gyud na sila.
Sabot? Okay. Bulyumi pate! Bulyumi pate! Bulyumi pate! Ikatulo. Usa sa ni sa di na ako pinakaganahan. Kabawong ano? Nga niya eh. Okay. Ay! Ninawag si Inday! Tabagon ako ha? Hello, Day! Oh! Padong na ko, Day! Oh, Day! Magkita ta sa SM, ha? Ha? Kaabot ako dito, Day. Asa man ta magkita, Day? Aw, sa Jollibee? Sige, magkita ta dito, ha? Nya, kusgo na ko kung tingog, ha? Para ingnon nga suod kaayo ta. Mga bobo! Utang na loob, te. Hinayi lang tingog. Te, dili pwede mo yung ani, te. Hala, nanaw ako kumigo. Hello, bay. Oh, bay, padoon ako. Ay, di sa do. Ay, tawag ka kayo. Nagsakay pa ko sa jeep, ha? Oh, sige. Kita lang na dito, ha? Oh, sige. Nga na, onte. Yeah, boy. Mas maayo, te, kung magdakag microphone sa jeep para madungog yun na niya. O kundi, megaphone para klaro yung dungog, no? Mga bobo! Mga bobo! Naata sa public nga lugar, hinahinaya lang tingog. Kung masyagit ka di ka, pareho na ko, ay lang ko sunda. Kay gago man ko. Gago na ko daan. Gago! Have a room. Have a little privacy, please. Patay, kay English na ko. Right about now, NWA quarters in full. Bugo utso na eh, bugo. Balik ko na to eh. A few moments later. Right about now. Kana. Ay pag binugo si G. Wow! Ikaupat. Very happy! Mo sa niya ang usa ka senaryo nga di sad nako ganahan. Kanang mo palihog ka sa jeep bay, hindi niya dawaton. Kasi gamit man sa mong kamot bay. Ha? Mali yun. Gireject pa ko sa kong crush. Gireject pag ko sa jeep. Sige, i-reject ako inyo tanan. Wala ko'y labot. Baby, I don't wanna standing my heart, then you can save me. My love is broken. You lose! Good day, sir! Sa kasimpol na ng butanga nga di mo mabuhat. Ano lang pa sa kay og jeep, uy. Kung ganahan ka may mong senyorito. Mga bobo! Busing. Cooperate sa dapo nagsa, oy. Huy, Huwag kayo iiyak. ako bay, bisan duka na kay ko bay, kay grabe ka kapoy na sa akong trabaho. Magmata kaya bang pa-jeep, kikibaw mo nga no. Kikibaw man ko nga na ako responsibilidad nga mudunol og pliti sa laing tao. Na sa inyo buhat tabi, palihog. Ayaw sa tao mo pag-sexy. Ayaw sa tao mo pag-senyorito eh. Ayaw sa tao mo pag-senyorito eh. Wabi ita sa inyong mansyon baya. Dato baya mo. Nana baya mo sa inyo ha? No. Gago! Power! Gago! Dili ni power ni Kong bay ha? Kundi kilikili power. Ikalima. O ni ang pinaka-hate gid kay nako bay. Kay bawo nga no? Sa sobrang dikit na sa jeep bay, mura na mo sardinas. Naabig ni nga ni nga bahua bay. Okay. Pantay mo ng baho sa onion nga gihiwa-hiwa nimo. Nga na ka baho. Pantay mo ng basura bay. Basura nga pila na kamans nga gitambak. Nga na ka baho. Kabantay mo ng kilikili sa imong tapad bay. Nga na ka baho. Kung nakalimtan man gani mo paggamit og Rexona, ayaw kalimti pagdarla og Rexona. Unay pinaka most important thing sa entire universe bay. Sabot ka. Okay. Kanang ilok bay, ingon ba sa akong mama, kung mo na manimaho, bungkag imong utok, bungkag imong tapad.
Ug usa pa, bungkag ang jeep. Kung makabantay gani mong nay mo yung ani sa jeep bay, bantay lang. Mo flashback din na sa mong hona na yun. Nga nakabutang ba kag hona sa mong ilok. Ug ayaw i-hesitate nga simutay mong ilok. Kay basin ikaw na na. Good day, sir! Dili kay nakaligo na ka, humot na ka. Timan way baho nga makumkum. Nairik sunaw. Oh, akse ni bug. Nay akso. Putang mo ilok. Nay perfume mo. Pag-amit og perfume para di ka baho. Ha? Nahan ka ma-attract imong crush nimo bay? Pagkat-on og pahumot. Simple reminder tips bay. Kung musakay gani kag jeep, respetuin imong tapad. Imong nasa atubangan, kay respetuon sa kanila. Sabot. Kung wa kay respeto, di sa kanila respetuon. Ano ra ko nagod? Boss ra man ang ginabuhi bay. No. Yes, no. Yes. That's for today's vlog, guys. I hope you enjoy this shit. I'm talking shit. I'm always talking shit. So be aware of that, okay? Gago mo gugod. Gago! If you guys enjoy this video, please leave like, comment, share, and subscribe, okay? I'm happy to see you again, motherfuckers. Happy to see you again, motherfuckers. Happy to see you again, motherfuckers. Peace! For so many years, I thought that there was something wrong with me. That I was the black sheep and I needed to change my personality. And after a lot of time and consideration, I realized who I was. I'm a piece of shit. You get nothing! You lose! Good day, sir!